Di man gud ta gusto nga masuko ba? Di man gud ta gusto nga masuko mga sukindig paminaw kay kanang naa nga mura og di ta ka ako magtan-aw atong gihimos LTO ba mo na nga niari sa tanggugma-gugma sa. So mauna ang kuan sad kanang naa nga may kanang kuan sad na nang kuan man ato ang mga kaigsuunan sad. So ato ang ato ang gipaabot taron niya kanang naang si unsa may ikuan ani unta ni kuan ni Mayor Aris Umintad kanang gobernador Umintado mga sukindig paminaw ang unta kanang naang mo tubag sa nato na kay unsa may ihang plano ani karon ang kaning dili na ni mausob dito sa iyahang kuan unsa man mo kuan pa siya og LTO unsa man maka-request siya og kanang naang mga member mga sukindig paminaw sa LTO nga dili ex-police Pero kuan man hinoon kanang dili man tanan. Dili man tanan diha nga mga ex-police mga kasama sa kanang naang diha ba sa LTO ang mga abusado. Nalanggi mga pipila lang gyud. So mo na nga dili na angay itolerate oy. Dili na angay mga sukindig paminaw itolerate sa ato ang na direktor no sa ato mga sukindig paminaw nga kanang naang iyahang kani binuhatan sa mga tao. No kay sunan ka na muling na kung giingon nga na kanini ang kuan man kaayo. Ningon si direktor kaganiha nga niingon iya mga tao base sa makita sa video nga nibunot kuno og kutsilyo. Amo na nga tong gipatan-aw makasama kung asa man dapita diha. Asa man dapita o kung man kana mga nagtan-aw na to sa tuwa nga live karon nga mga nagtan-aw na to mga naminaw sa radio kung makita mo sa video doon na ba mo'y nakita bi kuno i-comment kuno kung doon na mo'y nakita nga nibunot kining ni si Velasco daw di kanang atong tan-awon pero ugwa ni bunot gani unsa man to istoryaha di ay. Okay, kanang kuan po nin taon doon nagyo ko naagi nag-ingon nga doon nagyo mga abusado nga mga tuan taga LTO pero dili tanan kini si Direktor Galario kuan man kanang may maning tao pero mauna nga kinahanglan lagi dagway sila nga i-refresh ning ato ang uban nga mga sakop sa enforcer sa LTO para nga makuan sa sila kayo so nang kakana nga purtigon niya kuan kani kani ito paminaw ni so nang kani nga kuan kayo ni asa man tong audio ani dong Dua ka kutsilyo gud lagi ka. Parmes, Kusir! Dali jo karon. Ordinary Kusir! Dali jo ta kutsilyo. Ay, Parmes ko lagi! Dali ka. Dali ka. Dali lagi ka. Kalma lang. Kalma! Parmes, Kusir! Kalma ba? Parmes! Tanawa, farmers lagi siya. Parmes! Kalma lang. Kalma lang. Parmes, Kusir! Kalma lang. Kato ganun sa kunan sa kuan kaya naman ningon ako nga basi katon sa pagsugod pero wa man katos pagsugod wa man ko ka pero di lang ta maghukom kay pero mo na ko na ay Parmes, Kusir! kung nailaing video doon na ba CCTV diha dapita Saba. Hilon na ba? Kalma lang. pero ibutang ta lang nga kaning nang kato biha ani so ibutang ta lang og nibunot siya gyud og kutsilyo unya doon na may mga pulis doon ilagay manawag og pulis di ba panlitag ni kuan na og niya wa man sila naa ba makita bas video nga giaksyonan sila globa giaksyon nagdunggap na nganong wa man sila makatawag og pulis dayon abi kay ex-pulis sila pero di naman sila pulis makadakop ba sila kung kanang naanga kani sila pwede sila maka kanang naanga citizen arrest or kanang maka-aresto sila kay naman siya pun sila sa balaod pero ingon ka nga kuan sunan ka ng pagkakuan nga ilan na lang unta ning gibaklid ba ni wa na lang atubang gihanai og dunggab ana nga mura og mura atong baboy makasama nga sumoni nga kuan oy kanang naang
Puri alas mga taga LTO nga dili abusador ha, pero kaning ni ang mga abusador nga mga nasa LTO, mas may digoy ning ilisan na goy sila oy. So mao na diha ang matod pa diha, ni bunot og unsa man ni? Clear kaayo kasamang Benji ang klaro ang iyahang depensa sa iyahang mga tao matod pang Wings Disoyo ha. Onya matod pa ni Lovely Lo sa tuwang Facebook Live, ang taga LTO man ang nagbunot og kutsilyo sa iyahang likod. Klaro kaayo sa video, kaluoy sa tigulang hubog man siguro na ilaha untang sabton kay hubog man ha. Kani ano labang ba kani tan-aon gid diri. No wa may kutsilyong gilaas kani niya asa man ni bunot ani be? Nanigawak ra siya. Kato usang kamot. Dunay kutsilyo to usang kamot. Dunay komosyon na LTO versus wala sa kutsilyo. LTO versus Duha ka kamot nakita na ha. Nibalik sa agi. Gisundan ning duha ka mga personel paspas kin sunod nisakay og motor og balik. Ang yan duha ka kamot anas monobila. Nigakos ang pulis, gihiram niya ang kilid, nakita og kutsilyo. Dili di ay si Manong mo ni bunot. Ang kaning LTO mo nakabunot sa kutsilyo. LTO versus Alalala. tangina mo. Kung gara-gara ka kita ka kutsilyo. Ha? Buta ka na no? Tanawa. Gibadlong ta siya sa iyang kauban. Ang uban sa duwara ra. Wa ra ning uban. Gibunlot pa gyud o gipahawa sa motor. Gibunlot No! Ingon tatay, human rights. Kani kana dalala Kung na isalikan mo kutsilyo na mo? Farmers? Uya in town ani no? Farmers, sir! Yan mo garo mo kung mo rito kutuotin ang kutsilyo eh. Farmers, sir! Farmers. So nalagi sa kutsilyo, ha? Pero mo na nga dili man ni wa man to ni kuan. Palitan og pag-atol silang checkpoint. Nya nakitaan dito do na bay armas. Farmers, kusaw! Do na kutsilyo dito unta to nilagi. Ilahang gi. Pero kana ingon aning aksyon nagdungga bunya guyuron pagyud murag lain na tan-awon oy. Tanawa aton kuanon gyud kay bisag unsa man tog balik-balik ang video abot lang ha sa mga na may mga ni-comment na to. Mabali nyo karon. Na? Kay pananglitan og naaman tay kuan. Panlitan og naatay due process. Tanawa. Farmers, Lagi, sir! diyan lalagi ka. Farmers, sir! Uya ani nila no? Ordinary ko, sir! Dito na kutsilyo. Ay, farmers ko lagi! Diyan lalagi ka. Hubog. Diyan ka. Luoy tang kay farmers ko sir ko no? Kalma! Farmers ko, sir! Kalma ba? Farmers! Farmers! Kalma lang. Farmers! Kalma lang. Kalma lang. Farmers ko, sir! Tiluuya gid farmers ko sir lagi na iya lagi. Nagawa kay kaluoy ana Bisan yan ang gikuha ang kutsilyo. Farmers ko, sir! Yung Amerika na... Duha pa yung kabok. Hilon na ba? Kalma lang. Farmers lagi! Ordinary tao! Kutsilyo pang buglayan, sir! Pananglitang nasakitan sila sa istorya. Palitan nagkasakitan sila sa istorya, pwede man nga mokuan. Pwede man na nila na nga iki, ha? Oh, Importante, wa nang hilabot. ano sa amin? Sa amo? Oh. Nami 30 hektarya ani sa Pangaw. Takro 30 ka hektarya dis Panglao di ay.
lagi. Oh. Dong, silyo ko, sige na ito. Relax. Relax lang, relax. No, oh. Saan ako anak ko niya? Leader ni Jose. Oy, ganun ang ginagawa mo. Sino mo apil-apil man ka sa kuwan? Sumunay ang gikuan sa mga tao ron nganon dili man ni sila suspensohon. Ha, nangutana ang mga tao hindi man suspensohon. Ningon ang direktor ganiha nga ang ilarang operasyon mo suspensohon ha. Ibo Jose, Ibo pulis, Ibo Jose, ako Carmen, akin. Tanawa ha. So naghigda na lang sa tatay siyang motor god. Gahigda na lang tao siyang motor. Nandaog, singkahan pa kusog kay singka. Giguyod. So nagiguyod ingon ana Anang pagkaguyura ba? Ha? So kani daghan nga mga kay suuna na to ganingon nga murag sa ilahang gibuhat murag ang ngayan natin tantangon oy. Amo na ang ilang gingos mga tao pero sige lang. Sa Lunes pohon naman ko na update. Pero muna nga og ako ni Direktor Galario para dili ko maapil bagsaway, dili ko mo tinir ani mga tao ingon aning abusador oy. Sir, Farmers. Farmers ko no. Kay katon sa LTO lagi atong kiningon man ang LTO nga nibunot kuno gyud og kutsilyo. Niya mo na nga mangutana sadta ngadto makasama sa iyahang igsuon nga tinuod ba gyud nga unsa man nibunot ni ini. Tinuod ba nga nibunot mga sukintig paminaw og kanang ang kutsilyo or wala ba? Pero mo lagi na nga ato mang gibalik-balik ang kating uban sa natong naminaw makasama, kaning uban sa nato nga naminaw ningo man sila nga kuan kanang naa nga wa kuno sila kabantay. Wa sila kabantay gyud no kanis pagsugod Kani mo na mo bitok gibalik-balik nato ni kay kanang naang no tatay mo nakainom lagi tingali ni unsa. Kung nakainom ni sila di ilahang kuanon ilaha mga sukintig paminaw ko nagpinalti kay bawal man mag-drive og kanang naang hubog. Ana ra pero kanang ilana kani ay. Unsa man bikono ikanang nang ibalik sa gikuno kanon diya pa sa motor dong kanang sa motor pa gyud siya nga unsa man didto ba kas motor sa ni bunot o asa sa dapit ni bunot gyud. Na? Kay kuan man kanang naang pananglitan og makita na tong asa gid sa ni bunot. Adili katuntuan sa kwan to pagsugod gyud ba to pagsugod sa kato kanang na o dinhi. Na mga taga LTO naras atbang. Siya pod nas atbang. Nya kaning ga video pananglitag dili putol ning video ha. Dili putol ning video ha di makita gyud nato dire ha. Kani dara tatay isog kay lantaw tatay taon. Nya nakatsinila si tatay. Nakatsinilas kani sinilas bawal ba ni sinilas? Katsinilas siya. Onya tutok siya dito sa atbang sa mga kwas LTO. Ate padog audio ani dong, padog tong audio ko no be. Kani no kani yang nilakwan murag mura siya og kanang nasuko. Kani atras siya atras. Pero asa man ni bunot diyan? Dunay komosyon LTO versus suko siya lagot kay siya di. Dunay komosyon LTO versus tanawa. Pila ra ka minutos? Nibalik sa balik. Balik sa agi. Dunay komosyon may komosyon Pag human og istorya ni balik naman. Amat to be takon tanawon ko na to nga. Kailan magari? Dunay komosyon LTO versus Sus grabiha makalab ni ula.
O kana ba diya dapita ba? Murag tag mangurog makita ka nakas akto murag kag mangurog ani oy tanawa ra guni. Ha kaning niya ba? Oh. No kaning niya wa man ka ma. Oh, nadala ka ni Mala ka oh. Oh, grabe ha oh. Sana oh. Sunan ka na direktor galaryo magtan-aw ka ana na imo mga tao. Kaning ingon ana ba ni magtan-aw ka na imuha ni mga tao ingon ani. Sus oh. So nakagisulindot ko oh. Ha? Oh, farmers. Balitan, kita mga naminaw ro, kamo mga naminaw. Mabuta nga inyuhan ni parinte. Ah. O kana oo. Nya kaning gunani oh. Gikuha na gong kutsilyo nila. Ah, hinuon dito makakuha ka expolice lagi. Oh. Oh, tanawa. Sunan ka na oh. Oh, balik karon. Oh, nganong giluok pa man na niya, ngawa naman ay kutsilyo. Oh. Nyawa man no kana yang usang kamo tuwa man niya giaksyon sumbag. Parmes ko, sir! Parmes ko, sir! Oh. Ordinary ko, sir! Tao! Ay, parmes ko lagi! Ha? Oh. Hubog kuno, hubog. Kalma! Parmes ko, sir! Parmes! Uh-huh. Parmes! Kalma lang. Kapi-kapi ko no. Ko, sir! Apa? Amot ng taga-panglaw, kana mga naas video. Kani mga nakasaksi ani unsa man tinuod gyud nga nibunot nibunot ni kutsilyo. Parmes ko, sir! Yung Amerikano. Luwa pa yung kabok. Hilon na ba? Oh, tanawa. Ha? Porke kay LTO ka, Parmes! naakas LTO ingon anin lang po ka mo dagmal og tao amoy grabiha no. Kutsilyo pang buglay yan, sir! Mm. Oo, lagi! Lagi! Oh, Mm. ato sa amin. Sa amo. Na may 30 hektarya ni sa pag... Oh, agingnan unsa na may 30 hektarya. Relax lang lagi. Oh, tanawa. Farmers! Relax lang. Na, so unsa may ikasulti ninyo ana in town? Kung kamo be kanang publiko kita magbubuhis man gyud ta. Kay kita nga mga nagtanaw ani naminaw mga magbubuhis man gyud ta. Unsa may angay isilot aning ni nga kuana ha? O unsa may gusto ninyo nga buhaton sa LTO? Farmers ko lagi! Farmers! Nabog ka kalsada. Pinuda ka kutsilyo. Oh. Medyo yan, tapang buglay ko na! Ha, matod pang Silya Gupit, mura man na silag panahon ni Marcos Senior. Paga na si kuan ani Marcos ani. Ako, Farmers! Ah, si Maylin Galan, way nahitabo nga bunot sir klaro kay video. Ah. Alisod kaayo nga klase nga tao dapat tangtangon para matagam. Oho. Ah. Aha, so na malikas sa Maricel Bourbon oh. Ah. Matod pa si Celia Gupit tanggalon sa trabaho. Oh. Ha? O ako pa'y parinti ana kasamang Benji Resbakan na kuna sila ilaha nga pasangil ana. O kana ginikanan gyud subayon oh, operasyon. Agi ka ni Ritze Gersalia. Kaning niya oh. Kani pwede ba nga maka-file og kaso ang kanis Velasco pwede. Pwede sila. Farmers ko, sir! Farmers. Oh. Kasuhin ni dong. Farmers ko, sir! Oh. No, may gani kani mga tao nga nagtanaw. Kay wa pa'y mga tao nagtanaw amot lang. Basig mahinay ka ni nila ba? Ha, puti luuya in town. No, nanay banalitag hubog. Sila nalay mo sabot. Unya og dunay kutsilyo na may pulis. Mingon magay ng pulis o ibaba. Farmers ko, sir!
kaning ingon ini magdaot nis dugog sa LTO oy kun dili ni mahatagan og pagtagad. Madaot ang dungog sa LTO. Oh. Na may mga tarong nato nga mga ex-police. Daghang mga tarong. Asa man din gitawag nato nag-maximum tolerance. Straight to the point. Ordinary ko, sir. Oh. Ay, perverse ko lagi. Ang atong maximum wala man to kato makakita ka kamo mga naminaw. Naaboy maximum tolerance nga gipagawas ang ato mga taga LTO ato. Perverse ko, sir. Kalma, Perverse. kalma lang. Perverse. Kalma lang. Oh. Daghan nag-ingon mga abusado na kasamang Benji oy. Sunan ka na nga kuan. Mga una akong gikuan nga pananglitag na magad. Oh. Kalma lang. Oh, so kaning ni aba, unsa man ni? Nganong nasubli man ang katuntuang sa Medellin? Matod pa sa LTO, kaniadtong nahitabos Medellin nga dili na ni masubli. Nganong nasubli man? Tungod ba kay kato dili bugat ang ilahang gipakanaog nga silot niya tong maong LTO nga dito sa Medellin nahitabo? Nganong nausob man ni Dres Bohol tungod ba kay dili ingon ana ka kuan ang gipakanaog mga sukindig paminaw nga silot? Unya ka ng maximum tolerance importante kay na oy. Sumon na nga kaning niya, manghinaot nga dili ni tapin ani Direktor Galario. Inoon mayo man taos Direktor Galario manghinaot ni tapinan kay kanang naa nga lisod kayo ginani on magdaghan ni pananglitan og way maka video. Ug way mga tawo makakita moy diskuido. Sumaon na ang matod pa diri ni kuan na kanang naang walay maximum tolerance basta naa ka sa panerbisyo kinahanglan naa kay maximum tolerance mga salba. Oh. Sumatod pa ni kanang naang Madel Aliria Cortez agatan-aw gyud ko sa YouTube wala jud na nibunot angay na tanggalon na kana mga tawhana kay mga abusado hambugiro unya salba Maria Alegria Cortez kasamang Benje dili na di ay license ang ilahang pangita kutsilyo na di ay matod pang kasamang Dante Idulantes anya si Rayman na Lapastura labas ka kasamang Benji mailhan ang taga-gobyerno nagtrabaho nga abusado kay dagko og tiya. Ayaw sa dili sa tanan kasama nga Rayman nabas ka mura man og si Jimmy Santos na naghawid sa kutsilyo sir matod pang kasamang Baby MG sumuna nga kaning ni sir manghinaot mi Direktor Gelardo maayo magkantaw nga dunay patas nga investigasyon ani nya kaningon ani nga kanang na nga dili na masubli nga dili na masubli kayo kaning ni asunan kaani na imuha mga tawo magtan-aw kaani kaning ni unsa man ni na trabaho pa ba ni sa LTO ning ilang gihimo trabaho pa ba ni sa opisina nimo sa LTO kaning ilahang panghimo diha salig unta ta kay mga kanhi police ni sila kay balo na ni sila sa balaod kay malo na ni sila sa maximum tolerance apan sa may maximum tolerance ang kalakiha nga ihawon ka nga diriyot ka maihaw murag baboy